Wala, baka nakasunod akong bana sa ako ano. Pero hinuon, pagikan ako sa balay, natulog man to. Wala siguro to kabantay. Makapabor jud ming duha ni kumpare ron. Nangatol na baya jud kog maayo. Gimingaw na jud kog maayo ni kumpare. Bitaw be, basig naa na ron si kumpare naghulat sa among meet up place. Adtuon na nako be. Hangakan yung trabaho uy. Asa na ka to si Mare? Diri man to among sabot nga mag-abot me. Wala pa lagi siya. Baka to nasakpan sa iyang bana no? Patay gid niya ni ba? Asa na jud ka to siya ba? Kabalo ni takas ra ko sa akong asawa kay nang laba. Mads! Mads! Quickie! Pads! Dali! Uy! Naara man di ka diha. Gani no, ganihar ako naghulat ni mo diri aba. Dugay kay ka. Alangan, nangita to kong paagi sa balay nga makatakas. Naabi akong asawa no. Aw may gani kay nakatakas ka. Nag-crib na ba jud kog maayo sa imuha? Ay, ako po gani Mads no. Unya, imong bana. Unsa man? Wala to'y problema ako ang bana, Pads. Kay pagikan ako, natulog man to. Dili ra to makabantay. Kay ka ha? Unya, asa man taani nga magnotron? Ay, excited dapat jud kay ka, Pads, oy. Alangan, ganihar bi ako naghinam-hinam no. Ako pud gani, Pads, no. Bag-o ra ba ya jud kay ko naligo? Unsa man Mads? Tara. Asa pa man di ay. Tara! Buga gid ni ron. Asa naman tutuhan na ato? Ganina ra to nawala sa balay ba? Karon wala pa jud nabalik. Nagduda na jud ko aning isa ba? Kalit ra magkawala. Uy, Mads! Nagunsa ka dala? Uy, Pads, kita ka sa kumbana? Na, nawala day mong bana. Nangita bugay ko sa kong asawa, no? Nangaunsa naman ni atong mga Paris, Pads? Kalit ra magkawala. Murag nagduda na jud ko, Mads ba? Tagabuntag na lang yun na mawala kong asawa. Na, Pads, basig nagkuyog na silang duha ha? Maupo day na sa una-una ni mo, Mads. Maujud, Pads, kay nganong nagdungan man jud. Na, Mads, di ni mahimo. Magkuyog ta, atong pangitaon. Tara, Pads, bantay lang jud ni tawhanaan ni. Latuson jud ako nagbakitan ba? Tara, bantay lang sila. Sige, Pads, dira, Pads. Murag naa jud dira akong bukol, Pads. Sige pa, Pads. Ate diri mo bukol Mads. Sige Mads, lami kay no. Sige, Pads. Kilala na jud kay ni akong gibati, Pads. Sige, Pads. Iduot, Pads. Iduot Mads, iduot. Oh! Hoy! Babe! Nagunsa mo dire? Unya, nasatisfy mo ana yung gibuhat? Huy, mali kay na yung ginuuna ba? Hoy, babe! Wala man may mali siya gihimo, babe! Dili Mads, Oo, dili Mads. Pads, kay grabe Taghanan na ni ako mong piang pamaol. Mads, oy. Gani, Pads, so, Intara ko sige, pa ngayon Pads. ani Mads ha. Oo, Pads, bisan pag 100 na ako, Pads. Dili ko mutuusan yung explanation. Kay naa mo dire sa lasang. Nag-ut nga pa kang bayhana ka ha. Bigaon jud kay kang dako. Patay Mads, unsa na to ni di man sila maminaw. Basta, babe, wala jud ko'y mali siya gihimo, babe. Loyal jud kay ko sa imo, ha? Huy Han, loyal man kay ko sa imuha, nagtrabaho ra man ko diri ba? Nagtrabaho? Gitrabaho nimo imong kumare? Pads, tara! Tara, Mads! Tara